Nganong nag-Happy New Year man ta? Karong adlaw, gisaulog sa simbahan ang unang adlaw sa Advento o Adviento. Kung mayon kita Adviento, mo kana ang itawag sa Latin Adventus. Unsa may pasabot nini, no? Ang iyang pag-abot, ang iyang pag-ari kanato ug kita angay gayon nga manganda niini. Ano na istorya? Si Juan o si Pedro. Kana sila duha, hindi kayo duwag basketball. Ha? Sa may sikat kayo team karon sa NBA, hilig siya mahilig basket ninyo. Mahilig sila duwag basketball. To the point nga bisan sa ilang mga damgo basketball gihapon. Karon nangutan na sila duha. Pre, kumusta ka? No? Sa langit ba? Tuna kay basketball sa langit? Kanang pangutanahan Pastor Mark White na tumag. Mga igsoon, pagkaugma, kalit kayong nahitabo si Juan namatay. Kung dito, lagtod pag istorya, si Juan Jesus langit, ipadam mo niya si Pedro. Ningon siya, pre, good news. Duha ka good news. Excited kay si Pedro. Unsa ka pre? Kung ningon si Juan, una, na ay basketball sa langit. Actually, nagsumod ang liga mag-ura. Kung ningon si Pedro, kalito ka na, uy. Unsa may kaduha? Unsa may kaduha nga good news? Ingon si Juan kaniya, nindot pre, apil ka sa liga. Apil di ay si Pedro sa liga. Pasabot, mamatay sa siya, karon dayon. Mga igsoon, mao ka na mensahe alam ka nato. Pagpangandam. Usahay kita, tinuod. Bitaw, Advent na karong panahon na. Nanganda kita sa mga dayat-dayat, o dili man yung daghang dayat-dayat, pero sa pila lang, gamay lang, no? Minimal nga mga pagpangandam sa maniini. Ado na din tayo makita nga Advent wreath. Pasabot ni ini, anahan, ini mo pagkakadila, no? Colors, violet, and rose pink. Upat ka po kadila. Pasabot ni ini, mau kini ang mga panahon ng mga andam ni kita. Nagkutan na mo ng kadila. It symbolizes the first candle. Kung sa ganina? Hope. Paglaom. Gidagkutan ka na sa paglaom. Mga igsoon, upat ka kanila, paglaom, gugma, kalipay, or joy, o sisunod, peace. Kana mga bentut nga ipakita kayo ni Kristo alam ka nato mga igsoon. Niya, ano na yun sa kaistorya? Kay nung dumaan itong blockbuster movie nga Titanic. So, tungtuin ka ba ito? Mura. High school pa ko ito. Movie Titanic. Nindot na sa nila, di ba? Usaha na ko kayong barko. Excited ang tagan na makasakay. Di ba? Ano na yung excitement kanila? Kaya siguro mo travel ang maong barko once a year or once a decade. O marginala ng istorya. So ang tanan, nalingkamot, makasakay. Ang excitement dili ma-explain. Apan, ang maong barko, giingon pa kayo, nga dili kayo madunod. Mao'y pinanganakong barko for a record. Apan mga igsoon, wala damha sa kadaghanan na ang maong barko malunod. Di sa'yo nakakitaan to. Wala. Pasalida palihog para makita. Ikaw mga igsoon, there was a scene. Yes, tanan ato tibok salida. Bisan pag balik-balik ko nimo, ili ka sa ulan.
But just to concretize for today's gospel and today's message for us about hope, nayo siya kasi ngadto nga naghatag o nag-concretize para nako sa pagpamalandong. Asa matapita adto? Kapag itong panahon nga nagkaguliyang na silang tanan, natarantar na o na kabaluan sa managan, kaya ang barko itakilid na o napahinay-hinay na kaunlo. Apan, kung sa pinuluman ninyo, doon ay grupo niya ito nga nagpabilin nga malaumot, nagmalinaw. Yes, perhaps nakukayo nilang pag-ampo sa Ginoo nga unta maluwas silang tanan. Apan, ang grupo sa mga musikero, nagdungo? Sa mga musikero, nagpabilin siguro mga pinatos na tubuok, 5 o 10. Sa panahon nga nagkagulian ng mga tao, nagdagan, nagsakit, naghilang, nangampak. Sila nagpabilin o gunit sa ilang instrumento o ihawid sa mga violin na to o mingon. Nagsabot sila na magpadayon silang tukar sa maong instrumento nga naa nila. Bisan sa kalisod, bisan sa problema na diatubang between life and death, still they are hopeful. O di makaha ilang gisalig ang tanan sa Ginoo. Wala sila matarantar or maybe natarantar sila but ilang gipok nga ng ilang kahanlo o gipadayon sila. Kung nagkinuyan mo, tanawanay silang mga mata kung sa magpadayon na tayo ni nga murag gamay na lang maging nabili. Muli-li sila po, gamay na lang yung nabili. Padayon tayo. Tukar niya po. Tukar! Padayon! Sa dagat, sa kinabuhi. Mga igsoon, dili garantiya ang atong kinabuhi na yahay. O, bitaw nag-iingon, no? Sa mga nangaging ng mga pagbasa sa sunod-sunod sa isang kasimana, puros apocalyptic discourse. Makakahadlok, makalulisang ng mga pangitabo o kanigingong sinong ka nato. No? Iya kayong isulti niya sa Biblia. Mga igsoon, nagpasabot kini nga ang signs of the times to keep on recurring. Naay mga pangitabo every time. Naay mga makalilisang. Karon panahon na, sama nato, naka-experience sa matang generation ini COVID-19 pandemic. Who would expect? Hinantaan nga daghan usab ng mga matay sa atong mga kaigsuonan. Apan yun sa manato pagpadayon. Ang uban natralala na, ang uban wala ni kabog na sila'y kalibutan. Ang uban na nga, ang uban lisod ng sakto. No? Apan mga igsuon, ang mensahe lang kanato, pagka malaumon. To be hopeful sa pag-abot sa atong Ginoo. Maunang mga igsuon, hinaukot ta. Nagkuta sa ato ang pagpamalandong ini. Atong balik ko ng mensahe kanato, isip sa pagpaabot nato kay Kristo. Hope, love, joy, and peace. Naaba na nato. Karon kita ato gi-dispose ato tagsa-tagsa ka kaugalingon niining bag-o nga kalendaryo sa Lutriganhong simbahan. Happy New Year. Busa magbag-o kita. O mag-usap kita sa atong kaugalingon diha tungod sa atong pag-andam sa kaugalingon sa pag-abot sa atong Ginoo. Naauta ang paglaog diha sa pamilya. No? Tanawa ang imuhang pamilya. Ang patag-usap. Basin kaya na kita sa atong bahin, wala kita nagabuhat ini. Gugma ang
paghigugma diha sa pamilya. Ang igsuon, dili na ito malikayan kung kunisgot kita ang mga problema. Dagan kayo ingon nga, ang akong mga anak pader, problema kayo. Di ba, mga dinikanan na diyarin? Usahay, ngayon sila, lisod na kayo sakton ang panahon sa mga kabataan karon. Dili na sila, no, makasabot. Dili na sila, kuwang na sila pasensya. Dili naman gani manginang pader, dili naman gani mong tuo. Yes, insakto ka mo. Perhaps, mauna yung nakita, tinuod sa iyo ang inyong mga anak. Kaya dagdahan naman mga pangitabo nga mo yung mga palinglang kanila. Apan mga igsoon, wala ko na nagpasabot nga ang tanan diha sa mga ginikanan insakto. Posible ba yan nga naabot problema sa bahay sa mga ginikanan na wala ninyo makita o kana mga igsoon mao'y angay nga tan-aw nato magsugod gayon ka na sa pamilya aron kung naa kita'y paglaong naa kita'y gugma anaro sa kita'y tipos nga kalipay sa pag-abot sa atong Ginoo ubad yan sa pamilya magkuyog kita as makaingon kita disiplina gayon ang excitement mo saka doon sa kahit pandemya. Kaya siguro mga Jesus ganito, no? Disiplina. Daghan na kang madawa. Daghan na kayo taginauna. Daghan na kamandaman. Kapit na siguro Christmas bonus kung na. Kung wala, Christmas bonus. Mga igsoon, ang mas labi nga mahinungdanon kaayo alang sa atong pagpangandam magikan sa atong kasing-kasing na pagpangandam sa pag-abot sa atong Ginoo. Kaya siya kayo kung naagi tayo mga umaabot na mga bisita excited kayo na how much more nga atong Ginoo labaw sa tanan nga moabot ka nato atong hinumduman na siya mao ang angay natong sentro sa atong Ginoo. Kay siya man ang nagmugnas na natong tanan. Kung sa may suod, dining panahon sa abierto. Hinaot, dili kita magpalabi sa kalipay ng kaliputanon, pagubog-ubog, kung sa panigasuwat dili, kanan ng mga kalingawan sa kalibutan. Kung dili, atong i-minimize, kung atong i-dispose